Hi guys! Naanapunta diri karon sa ako ang channel. So, good morning sa inyo tanan. Mayong adlaw. So, naanapod ko'y bagong topic. So, nindot akong topic karon. Unsa? So, ang ako ang naisip nga topic karon para na ako'y ma-share sa inyo ha kay paano na to ma-reject ang insurance. Kumbaga, natay rason nganon dili ta magkuwag insurance. Una to ni siya guys. So, nindot kayo siya. Di na ninyo kung naay mag-offer sa inyo ha, pwede ninyo ni iingon sa ilaha nga nung dili ninyo kailangan ng insurance. Kung mahimo ninyo ni guys, ako sa inyo ha, sa inyong power. Pero kung dili nyo mahimo, so let's see na lang kung kaya ba ninyo mahimo tanan. So paano nato maiwasan ang health insurance? Kung baga dili nato kailangan ng health insurance. Pag naay mag-offer sa inyo ha guys nga insurance or health insurance, naala mo'y rason. So naala mo nakoy tips sa inyo ha paano ninyo i-rason or i-reject ang isa ka health insurance nga gina-offer sa inyo ha. So ang una, kung gusto nimo maging healthy ka permi, ayaw sige kaon og mga fast food. Ayaw sige kaon sa gawas, ayaw sige kaon og kanang mga milk tea, kanang mga mga fast food karon, mga chicken joy ba na dira, mga burger, mga pizza, mao jud ang mga hilig nato karon no. Lalo na sa mga millennials, ang ginapamahaw, burger, ang ginapaniud to, pizza, spaghetti, lasagna, unsa pa ba dira mga fast food dira. So kung dili ka gusto magkasakit kay usually dira jud magkasakit ang mga tao karon sa mga lalo na sa mga street food, di ba? So kung di ka gusto magkasakit, ayaw pagkaon og mga fast food, di ba? Kaya nimo? Kung makaya nimo na, believe na ko sa imo ha. Tapos kung dili po ka gusto magkasakit, number 2 kay pagtulog og sayo guys. Ayaw sige pindot anang imong cellphone, ayaw sige pulaw anang imong cellphone. Minsan na may mo ginakuha dira sa mga social media, mga chismis lang, di ba? Sige tan-aw og mga video nga dili man makatabang, di ba? So kung magtan-aw man tag video, dapat siguraduhon pud nato nga naay learnings ta makuha, di ba? Napud tay makuha nga ideas kung makatuon pud ta sa mga video nga atong ginatan-aw sa atong cellphone. Pero dapat kabalo pud ta mag-limit ana, dili po nato abusuhon atong time, lalo na sa pagtulog. Kung gusto mo maging healthy, kung gusto mo naamoy rason sa mga insurance agent nga nag-offer sa inyo ng insurance, so naamoy rason karon dapat healthy permi. So pagtulog og sa iyo ay sige gunitan ng cellphone nimo. Tapos number 3 mag-exercise ka regularly, di ba? Dapat pawisan jud ka permi adlaw-adlaw para healthy imong lawas, tanan ang imong muscle, tanan imong system sa lawas mag-function og maayo. So dapat exercise jud ta permi guys. So another reason na pud nato nga dili ta magkuwag insurance kay healthy ta o physically active ta o di ba healthy ta. Kung mahimo na to lahat the rest of our lives, katay ka po sa imong sarili, achievement po na nimo nga nawang healthy ka. Tapos ang ikaupat na kong rason ay, di ba sa trabaho, lalo na pagka nang toxic na kay mong trabaho, di ba? Ay sige pa-stress na mong trabaho kay mag-cause po na siya og sakit sa tong lawas, di ba? Ang uban stress eating, sige kaon nag-abot ang time nga naga-obese na lang kay sige pag stress kaon man dayon ang isipon, kaon. So healthy pa kaya ka ana, di ba? Mentally healthy pa kaya ka ana. Pag imong health, mental health dili na ka healthy sa isip nimo, tibok lawas nimo ana, for sure dili na pud na healthy di ba? Kaya dapat ayo jud pagpa-stress guys. Ang ikalima na ko nga kuan kay pagkaon permi og mga healthy foods, pagkaon og gulay, pagkaon og prutas. So ayo pagkaon og mga dili healthy nga food, always lang jud pagkaon og healthy foods. Dapat wise ka sa pagpili sa imong pagkaon, kung asan mo na ginakuha, asan mo ginapalit. Dapat kinaluto na nimo tarong maayo, di ba? So kung mahimo nimo na siya guys, healthy ka permi kay kabalo ka magpili, wise ka sa pagpili sa imong pagkaon. Then dapat kabalo ka laputo kag mga limpyo na pagkaon, healthy imong kaunon permi.
So kung mahimo nimo na siya, dili mo kailangan ng insurance, di ba? Kay naa na kay rason nga dili mo ko magkasakit. Dili mo ko magkasakit kay nagkakaon mo ko premi og mga pagkaon, nag-exercise ko. Healthy pero may akong mind, di ba? So kung mahimo nimo na siya, wow. Di ba? Salute na ko sa imuha ana. Palakpakan na taka ana. Tapos ang ikaduha guys nga insurance nga akong ikuan, karang accidental insurance god, di ba? Kung dili ka gusto magkuha accidental insurance or accident insurance ba ang tawagan na. Ang una nga rason para dili ka nimo kinahanglan magkuha insurance kay ayaw sige tabok sa kalsada basig maligsan ka guys, di ba? Ayaw na lang paggawa sa inyong balay, ayaw na lang pag-commute, ano na lang pagbaktas dira sa dalan, kay basig wala ta kabalo maligsan ka dira, di ba? Ayaw na lang pagbaktas guys, ayaw na lang pagbaktas. Ang second kay ayaw pagsakay og mga sakyanan basig mabangga ka. Di ba? Ayaw na lang pagsakay kung dili ka gusto accident, ayaw na lang pagsakay. Ayaw na lang pagbaktas kay basig mabanggaan pug ka, ayaw pud pagsakay kay basig makabangga ka or nakay mabanggaan. Ayaw na lang jud pagbaktas guys para safe, depende pa jud basig ma-hit and run pa jud ka ana kung magbaktas ka, depende pa. Di ba magbaktas na lang ka kay para safe ko, para hindi ko makabangga. Dili mabangga akong sakyanan o dili mabangga akong ginasakyan. So pagbaktas na lang, pero ang baktas pud guys depende pud na siya. Dili pa na siya sure nga safe pag jud ka ana. Di ba? Pag-iwas sa mga sunog o mag-cause og sunog, di ba? Ayaw pag kuan og mga bagay nga mag-cause og sunog o mag-iwas na lang ka sa mga bagay nga pwede masunog nga naa ka dira, di ba? Ayaw na lang jud paggawas ninyong balay o imong balay depende pa basta imong balay ay masunog, di ba? Wala ta kabalo. So kung mahimo nimo na tanan, na kay reason nga dili mo kinahanglan og insurance nga about sa accident. Ayaw sigig saka og taas ng mga lugar basig mahulog ka. Ayaw jud pagsaka og mga lugar nga taas, ay pagkatkat og mga hagdanan, ayaw pagkatkat og mga building nga taas, basig paglili mo sa ibaba ba nahulog na ka, wala. Isa po na siya sa way nga para makaiwas na sa mga accident. So ayaw pagtanataw permi sa imong taas. Basig ta kabalo nagapanilig lang ka dira sa inyohang sulod balay o sa gawas. Basig naay mahulog sa imuha guys. Matusok sa imong ulo, accident na dahil na, mamatay na ka ana. Di ba? Kung mahimo nimo na siya, surti na kay ka nga makaiwas jud ka sa accident. Di ba? Paano jud nato maiwasan ang accident, guys? Ha, kung maiwasan jud na ninyo for the rest of inyong life nga nabuhi mo diri sa kalibutan. Wow, believe na kay ko sa inyo ha ana. Paano ba nato maiwasan nga magkasakit ta or ma-accident ta? So mao to akong gipangbanggit gani ha, guys. Pero kung dili to ninyo mahimo tanan, for sure kailangan jud ninyo health insurance o accidental insurance, di ba? Kay wala ta kabalo ang accident mo ginatawag nga accident kay anytime anywhere pwede na siya mahitabo sa tua. Wala na siya ginapili nga oras guys, wala na siya ginapili nga tao. Ang sakit pod bisag unsaon pa natong ingon nga healthy ta pero wala ta kabalo sa atong lawas, sa sulod sa atong lawas kung unsa na jud ang status sa ato ang health, di ba? So dapat regular jud ta nga magpa-check, mabalaan nato atong health status. Dapat karon pa lang guys, magkuha na tag insurance habang healthy pa ta. Kay kung wala na tay sakit guys, sorry na jud. Sad to say, mao jud na ang reality nga dili na ta makakuha og insurance kay dili na ta healthy. Dapat karon the best time jud kayong magkuha og insurance karon guys. Lalo na ang accidental og health insurance. Kaya ang insurance mas barato pa pag healthy ta o mas bata ta, mas barato ang insurance. Ay dili ko gusto makadungog og karang ay mahal man siya, oy mahal man kay ng insurance, oy. Wala siya kabalo nga yang edad pod naga-base pod ta sa client nato ug sa iyang health status. Dapat maging honest pod ta kung naay mag-interview sa to about sa atong health. Maging honest pod ta kung usa jud ang ato ang ginabati o usang history sa atong lawas, sa atong sakit o sa pamilya nato, sakit sa pamilya nato, di ba? Dapat maging honest tayo sa ingana, guys. So, thank you kayo, guys. So, mao lang to akong idea kung naaman ko wala nabanggit ng mga ideas nga pwede na makatabang sa inyo ha.
please paki-comment na lang sa baba, then paki-subscribe na lang guys sa ako ang channel guys, be please, para maka-update mo sa kung na ako yung mga videos nga gina-upload. So hopefully i-support ko ninyo guys, i-share ninyo kung sa akong mga ideas. Personally lang ni siyang ideas guys ha. So kung naman mali sa akong gipangingon, ipaki-correct na lang ko guys. So this is Jerwin, also known as Insurable and Believe to Win. So thank you guys.